Asa naman ka? Okay lang, gwapa gyapon. Ana. Ikaw, Marnie, di ba di ka magagawas no? Oo, gawas sa balay. Okay gyapon. Ako, At least, social era. Ikaw, saan naman? Walang gyapon akong trabaho day. Nalang gyapon sa salon. Ay na sige pangutana di ka. Sige, bigyan ko. Ikaw, ay na naman ka, Cherry. Ay, saan ka natawa? Yan, hindi ka siya. Lagi. Mora gyapon. Pobre. Niya, imong uyab ka ron. Parinig, hapon. Oo, mora. Uy, panghatag sa foreigner dira. Uy, naon sa day kay. Muhon raman tanan. Oh, sa sunod tagaan kita. Ana ba? Saan ka parinig? Ana lang pang-ambisyon day. Nga naman. Gamay kay kastanan. Ikaw naman nagkamay, di mo bahagay. Ana. Nagpaabot na guy. Madala ang kabungkay kung una. Sa kamunggay, ako sa kamunggay. Ulo, sa mga mga musiko. Mursiko lang kita. Nagkakong kamunggay. Napa, ay, dili, ay kamunggay. Ano, unsa naman ni, uy. Kabungkay ha, mursiko. Manana. Unsa day? Baka ni mo nagawat. Agay. Tanawa. May pamursiko kay nipilit pa nimo pero ay mo kuya, jud mo pilit nimo. Kami tingalo mo, day. Kanina yung ginawa sa day, mo pilit, day. Oh, ana. Wala mo ato niya. Napa kay nipilit ninyo diha, sige ra mo matawad. Kani ka, siksi ang mga bayan na. Mga ba mo nahalo dito sa Amerika, ma'am? Bitaw. Hindi na lang ko mga ambisyon na. Mga flawless biya kay mustanan. Mga flowers. Dalagang gulang na lang po. Ano man? Kita na kasi ka dalagang ulang. Wala ba si Mr. Clean? Puting, puting. Oo. Itay po. Puti kayo siya. Ayil. Pero ma'am, na. Karon ma'am, nag-business lagi ko. Nag-business mo. Ne, namo di ay. Wala nagtampay lang sa amin. Kaya sige, padok. Hi, chicks! Pwede mo join ninyo? Ah, kung sa'yo gingon? Pwede ko mo join ninyo kung kodre? Ano gano'n siya? Ito pala. Lelata! Ako rin si Ako rin si Crispin. Lane. Lane, ikaw. Saan ni- Ana. Ana, kapaha nila. Cherry. Cherry! Morning. Lag, kapaha. Ito, humutag gamot eh. Angel. Angel ha. Crispin ba, Crispin? Yuki ka tayo. Unsa nyo? Duta nyo, dipik-dik. Ano, Puso. just nagawa siya. Siyempre, tag-init maron niya. Chuchuy ba ko? Ang amin ako nag-burga ka. Ito, burga. Anong gipitok good na burga ka. Dito ko nga. Slim, kaya Gitipos siya ay gitipos. Baru kurubi. Ano? Wow, sana all. Hindi Sige pa ka, tuwa sa mong lubot. Mura siya si ano, mura siya si Choco Diaz. Saan? Tanaw, magtakilid. Wapo ko talaga no. Ala ko Tanaw, kung magtakilid magtakilid. kay murag si Siya Julio Diaz lagi, wag babae. Julius? Oh, Namatay naman na sa una. Takilid. magtakilid, mura si Choco Diaz. Akan ano? Kung magatubang, Mura nag Tubang. 40. si Aga. Dili, mura nag 40, mura 40 Diaz. Namatay na. Unsa yung lingaw din? Wala ko yun, nag-likod man ang diri nga, daig na. Oo, no. Mukha ko eh. Lagi ko yun, kay. Wa man lagi sukar lagi. Isukan Pwede sa na. palitan nila og kayang lead horse. Kuha naman na siya. Oy, Red George, Di di naman ko mainom yun. O dili ko. Good boy kay kustaran, di ko mainom. Binana. Ay, bakura. Inon. Kanang dili mo inom, Di ko mainom. dili mo sigarilyo. Gram inom. Nya. Tubig, mainom ko tubig. Bro, ganun mga Red Doors, mga limno na. Di ko mainom ana. Ya. Butan Kanang Mga tubig ra ko ana. kanang dali masugo. Ay, di man ni siya dali masugo. Unsa man kanang mga single mo tanan? Ay, Yay! padako. Ah, di chance ani May nakakita ka na magtapad diri kay Dukoy. sa lima niyo na gani mo. Usa lang ako wagi. Ah, ako dili lang sa dili sa. Siya lang ang tagatapan mo. Kamo na siya Kali. Tapad mi kami nanduha no. Dili na siya. Ade, masad no. Ano? Ikaw ma'am, Ay, dili na Ano pa mga taglalaki? Sorry lang kayo, marag. Basta ka para na ako. maom ka na oh. Korpoy. Pagkaano ay? Da, bayra sa duwa ta mamilya to niya uy, nauham sa to siya puso. Ano man ta tong kaunon unya gibuto biya ta. Lagi apa sa ato? Ulo ba ka discourage mo timata sana. Bayra sa jud wa ka pili ato do. Sus ito ra, pusnot pili mong bulsa gud. Masjid engine ayo jud engine. Unsay mabusnot akong pulsa? Gusto ko Ang imuha gani busnot mo ginadani mo karsonit. Mabulsa pa ka ha? Uy, grabe ba jud kay mga Ato ba? patawano Ara nimo? Oh, magpay mga untag ko ano, dali oh. Unsa man na ba uy? Oo, kaon. Wow! Kadto mo ron ni Kaon lang. Uy! Hello! What's your name? Angel. Unsay what's your name? Si wasyo ni. Oh! What's your name, ma'am?
Marlene? What's your name? Cherry? Cherry pear? Ana. Anak, uy, ikaw anak. Ikaw, ma'am? Maglibog ko nini. Mga ma'am, unsa man yung ikaon? Ay, mangaon din na sir. Oo. Mangaon. Lami, ma'am, no? Oo, Lami, no? oo. Pero mas lami jud mo, ma'am. Mas lami jud mo. Oh, Di ba may makaon? o di na kayo makaon? Di ba sa kisinganin mo? Ah, Ito, wala siya nagpaila-ilan, di ba? Jason, wa pa ka kaila? Jason. Kilado kay ko ano lugar ah. Sige mo siya ay klase lapit naman gabi. Ay, alangan. Bitaw Mo- gyud, no? muduol Masa gani na ka sa mga chicks. Wala na may sun. Muduol gani ka sa mga chicks, dapat presentable ka. Pareha ko na niyo. Guwapa kayo. Basta masanglas. Yes, of course. Ah, Wapa man siya single sa pa ka? Angel. Oo. Single, may diretanan. Ikaw, ma'am? Ikaw po, ma'am? Oh, single, may Ganyan diretanan. na ikaw. Okay ra ninyo kay dito magud sa kuan dito sa Pikas Balay, namo ko yung third floor dito. Nya wala pa yung nagpuyo dito. Okay ra mo kapuyo mo dito. Libre. Kami tulo. Oh, libre. Kasi ma... Sama. Di ba mo? Bahala na siya. Pwede ra. Kaon, bahala na siya. Ikaw, miss. Ganahan ka, miss nga. Oh, taga-anti kag motor ug madayon. Ganahan ko ani. Mas ganahan ko ani. Mas damo ko. Dili lang ko. Di juga. Bahala ka. Di juga mapugos pero kamo mo kuyog mo nako. Sila lang. Ikaw, ka, miss. Sige na lang. Ano pansinan niyo? Murag. Kaon ka? Kay mangaon ta. Lami no? Ikaw na. Oh, mapunangaon. Sige. Oh, amping na lang mo di ay. Layan ninyo. Bye. Saan na rin mga laki? Sa man tayo ganina. Makabuslot yun ang karsunis. Niya. Kamang laki ani. Hindi mo ito maglaki. Kapay ako ana, pasulot man. Sino mo rin po na uwi na tali? Ay, nalagi rin no. Kunuya ako sa naglang puso. Sino na nila? Taguin na, Jimmy, oy! Taguan na rin. Taguan na kayo. Tingay, basta niya. Kuhaan na itong lecture mo na. Taguan na lang. Ay, Jin. Dadaan na. Murag alas mo na para. Mangaon ani. Ulayo sa tiri, oy! Ito, ako yung Ikaw yun na itong dapitan. Grabe na ba dyan? Ay, di ko ganahan dito. Nag-gibi lang ka. Ito ba sa... Angel, ito ba sa Marin? Angel. Ay, ka na ay. Masok ito mga lalaki. Ganyan ako ito mga kanyo. Ganyan. Ganyan. Sa motor ko. Oh, crush ni mo siya? Uy, crush ni mo siya. Cute siya. Wala, ganahan si Liz. Ganahan siya. Uy, mas bagay na ni Ma'am Angel. Atong dulo. Ay. Uy, kasi dito ko. Anak, uy. Nausa day ka. Gutom ko. Sana. Gawat. May gutom ka, oy. Uy, marag angay dyan ni Ma'am Angel. Bakit sa lang Angel? Dali sa ni. Okay ra naman. Kapay pa siya pakwan. Wow. Ikaw na jud na. Uy, di mo mangutarap sa iyo. Ay, isa din mo man. Isa mo man. Kim. Sa imong number. Sa imong number. Facebook. Hala, day. Marag ikay siya nakaganahan niya. Tay, kayo manday ka. Number. Ako nga si Kim. Unya mo apelido. Kaya tulungan. Si Apelido Kim, na mo? ibutang di ha. Nausa Unya mo apelido pa. Sige, kay Ako ang apelido wan. Pang. Ah, kay pasa usa. Pang. Usa pa ba Kim? Ang imo nga si Kim. Oh. Unya mo apelido pang. Pang. Ay,